Usa ka gingong high-value target sa Dakbayan sa Dumaguete. Negros Oriental gipusil patay sa barangay Bakilid, Dakbayan sa Mandawi niadtong Sabado. Ang pagpamusil na hulikam. Si Chona Carrion sa report. Sa kuha sa CCTV sa Mandawi City Command Center sa Dan A.S. Fortuna, makita ang usa ka lalaki nga nagtindog daplin sa karsada. Kalit lang dunay miabot nga duha ka mga motorsiklo luwan ang tulo ka mga tawo. Ang backrider sa usa ka motorsiklo may mipusil kang Ernesto Altihar, 48 anyos, lumad nga taga Dumaguete City. Si Altihar nakadagan pa human sa pagpamusil, apan nakabsan gyud sa iyang kinabuhi. Nasa text kay ay deliver sa iya. Mura og abot ni siya pag naglakaw siya, murag agion ra siya din yan ihatag ang drugas ang pangit kay bala mo gihatag sa iya. Sa investigasyon sa kapulisan, nasuta nga anaa sa drugs watch list sa Dumaguete Police Station si Altihar. Giingong moanhi kini sa Subo aron mangumpra sa ginadiling drogas. Mato ni City Director Senior Superintendent Julian Intoma nga kalambigitan sa ginadiling drogas ang motibo nganong gisundan ninhi og gipusil ang biktima. Notorious poser sa Dumaguete City. And then may found out na may dala siyang kwarta. Then, kay allegedly may ikumpra nga rin sa Cebu o illegal nga drugs. Usa niya dalhon nga balik sa Dumaguete City. Naglisod ang kapulisan pag-ila sa mga mamumuno kay naka full-faced helmet kini. Hinuon ipasusi sa kapulisan ang cellphone sa biktima kung aduna ba'y makuhang lead o persons of interest sa maong krimen. Chona Carrion, Balitang Bisdak.